Kumusta man si Kiri day? Kuwang palagi kunuag ka ng kwarta. Kinanglan dyan kunog kwarta kay idaon. Marong makuan siya. Maoperahan na. Nakadaris man guys gawas. Tanaw ko sa mga tanom karang kasaga kadyo ko ang gabi uwan. Bila magkuan uwan. Si mama di ayog si kuan junjun sa sila nakapalit sila kuan isda. Hindi sabon kuno to prituhon. Nagamang kamunggay. Nagamang kamunggay na taas na. Yung man ang gijagjag. Pwede man ay mohang put doon taman na si mohang gikabtan karong agsalingsing mo bura. Kunyara, atan put lang sayo mo. Karong mo salingsing ba? Ganyan salingsing mo bura. Di ata maglilisod o kuha. Oo. Nanihikot unta. Kuhita. Maroy klase kay Heroes di man karon. Alas 7 sa ng mata. Gabi sa dyo ko nakatog. Nakabawi katugapos. O ano, mga dyo ko itog. Gabi sa dyo na ko nakatog. Gamay-gamay na ni nga ibag kay anam na ni kadaka ni nga ibag. Ning daka ba dyan siya gamay ra na kadyo sa una binahag din na siya mabuhi kay magsigig kay ilong yun yung kinabuhi na. Diyan kuan pud guys manitri daka na pud to Ay guys, di pa rin lang. Diba? Asa tong isda injong napalit. Ang gamay lang to ng apo ng putlon. Na guys nagkuhan kamunggay. Hindi nga ruson kay sabon kuno to ka ng pritohon kuno tong kuan isda. Ano ting gimuhang TV madi ka dengeg. Makadengeg ka nga makahinay. Happy Monday. Natong tanan guys. Happy lang magyapon tabi sa karang daghana kadyo problema. Ara ba tong istan na da nag-istan? Sa ning haruson ni kuan guys kamunggay. Gipangiluan naman ni Junjun ning kuan isda. Dahil dyan kitakluban kay nasming koy mangawat. Aram dagko man day ni. Pila ka buok sa buwan dani? Ma, pila ka buok sa bawon? Sa bawon tinggal 5 ka buok. Oh, upat ba? Upat. Upat ba? Sa prituhon ning kuban. Ba, bayat ko. Mang ako ko balik ko kao. Pinirito. Unahan laman din natin yung pinirito kay magkaros pag magkus kamunggay. Alam ko luya. Hindi ka ganag na luya. Pangwanos lang sa luya. Ito yung mabuhat na ni guys. Naradani. Kasi na kadadlaw. Ito yo. Hindi. Manglaba ko. Kada Sabado ko manglaba. Manglaba, mangilo. Daling tibuk bay. Kada Sabado. Nangtangda ng mga abog. Manglabas mga labunan. Kaya mabakag palingat ang bayong di tamang hinlo. No nang naapot tayo schedule sa panginlo. Hanggang schedule panginlo kada Sabado. Ay nun, maginlo-inlo. May noon ko kada adlaw. Pero agad yung general cleaning dyan. Adlaw sa Sabado. Manong 1 basic ko. Sa Sabado. Okay. Nadihag ang kuwan schedule sa panginlo na ng tibuok. Bye. Sa police station mo sa paliwanag. Di kabutangan ni Mamag Luya kuwan, sinabaw, di ko sa ganahan may luya. Pero kung ganahan kung may luya kay pangwa sa kuwan ba? Lansan, humutan ko dito sa ganahan na kuwan luya. Di ka naman butangan luya. Huwag ma, klase na pusgiyan. Karoon mo, klase kay kuwan man. Halibing. Heroes din. Madyo naman ang tag, kuwan na stiri. Madyo yan di taguan. Madyo naman ang tag, ma-admit na. Di na naman butangan ng kuwan maluya.
Kuan dahil panibutang tangad o Bombay. Pila ng isda ama? Morning guys, 200. 200 ang kilo? Oo. Ami dyan, ito na ko to. May ganin mong nanuroy? Oo, balon. Ito siya. Dahil ka nang linda ko. Di ba, tiyan ko, kali ko makalakaw. Kumpang. Siya ako, diabetes ng linda. Diabetes siya. Diabetes? Taas siya yung diabetes. Ako tulog siya ang English. Ikaw, mawa ka nagpatis o diabetes? Wala ko nagpati karon. Sa una, katong dahil ko ato Sa Mindanao ka? Oo. Pero wala ka diabetes? Wala. Maburay mo. Gamay ra. Gamay ra? Normal naman yung ulit ko. Sa cholesterol. Lagay mo ang BP. Hindi ka high blood? Dil ko mo. Sinanay kay high blood. Na i-maintain. Korea buyag, walang isang po ginintin. Ano guys, sumana na tagharos sa gatang kuhan kamong guys. Kumusta man si Kiri guys? Kwarta na lang mga jay kuwang ma, kay rong maoperahan na, kay pangadyoan man sila og kanang daon. Diya kay kuwang pa man kanang kwarta. Mo nang taghuwat sa, naginom sa sisag kanang kuhan. Green barley, kay dagan man piningon nga. Lami kuno po nas mga sakit-sakit ng green barley. Samtang naguwat pa nga makalikom og kwarta, naginom sa sisag kuhan ma. Green barley. Awa pa din. Apa? Kaya na inana, di lalim ng inana. Ako ana. Pauna pa. Hindi dalim na yung magkasakit. Diyan. Bahala ang tagpobre rata, wate mga kwarta, wala may magkasakit sa tang pamilya. Dako na kadyo ng grasyas Ginoo. Ito na na. Medyo na kung ang plus Ginoo pirmi sa kadalang tayo sa pirmi sa piskay. Bahala ingani ra katang kinabuhi, wala may mga sakit-sakit. Hindi lalim. Muli pumunta ang puday. Ampo ratas Ginoo kay Ginoo ra may nakahibaw sa tang kinabuhi. Basta tataman. Pagbuot sa Ginoo ang matuman. Wala man tayo mahimo kung sa isang pagbuot. Dugay na pa ka na to gabi ima. Dugay! Pinudong po, dugay po muna. Dugay po sa mata. Ako kay sila, nahumantong salida. Katugan ninyo di tanaw nga na sa salida. Katuti aga. nakatog na ko gabi, wa siya na plasi. Wali ka na pukaw, natulog ka na. Wa. Nasunti na to, sado. Wa na plasi. Bito ko kaplasandaan kay basig makatog na ko kay katugon ako wa man wa ano maplasi. Nalanaw mo kuan palabas. Sa ko nabi katong panggabi. Kamong duha katong sana maulit muli. Ilang kita na guys, sana maulit muli. Aligri kay gabi dito lang sa ginagong ingon dun. Pangungan lang doon, itong pala, itong sila. Lason siya nagdede mo na nga to. Mura po gidongoy. Di po ko kay kato, kaya sige pangi, tamo. Ano sige makagihi-ihi? Ingani man ko dahil, pangi, dagang dahil tubig ang bunong. Kasi yung pagkaginom mo tubig. Sige na kagayin tubig. Tayo galing ibo kalibang. Magampo ra jud ko sa Ginoo guys nga ma-admit na stili. Na mainit ka ma? Inom mo ganina ang kape, di akong piyan, pagtano na kong TV, alatay sa manggong ko hapit nagkamata. Nagluto pa ba dyan? Gutom na ko. Nga pa ko. Karoon sa tagi-slice bread. Gutom na. Alas 7 naman kape. Wag pa nakaluto. Napakadyad ako ano, palaman. Oh. Apit na maurot. Tinutimo sa ta guys. Tamtangga luto kay gutom naman. Kanta guys. Timo sa ta ko pata nakaluto ka ng kuan sidaan. Inam kapan guys gatas. Kani man ang ganahan guys nga kuan kaya kung naay adult na bear brand kay di mo ko ganahan. Na maluto pa itong kwan, pinirito, isulod na nga
ato ng kuan. Labaw. Ikaw ni mo pa? Slice bread, ang ipalaman ng peanut butter. Hindi na po ka mo mahal yun. Sana guys, niluto na gata ang pinirito. Dengan mo dun pamahaw ma. Ha? Dengan mo ni dun pamahaw. Maluto na rin sa bawa ko. Diyan ako kay nabusog na kuspanong sa gatas. Di ka masigurdo ko datong basi nga nanay uyab. Kaya di ka makulatahan. Makulatahan ka kay nanay uyab. Imo mang panguyaban. Ito na kong ka-chicks guya. Waran mo kagalit. Dit na dito sa daplin. Karing bahaw, imong kanon pa? Oo. Ikaw mahanak ang pabugnawan? Magkaon ko kayo. Yung bakal. Mao na mo, kaon na ko niya. Kaya ko kay nabusog ko sa gatas. Pagani. Kit ang gabi iya, tatong imuhang ipaluto nga corn beef o itlog. Dili na itong tikot. Ano, mao na mo. Sige yan ba, wali mo gisampit? Kaya ka makang bahaw, imuhang kanon. Mungkin ang kamera din na mo, hindi na mahadlok na ako. Ano na mo atras? Ano ba yan? Ano na, makailigo. Dito ay ligo. Kasang gamot. Dali na mother-der. Nagusto na rin yung kabaw? Oo. Sige rin pa nagyaw-yaw da. Hindi ako kay busog kumukhaon ako na, nabusog ko slice bread sa kuwan gatas. Ano ko ninyo? Umahaw guys! Morning diha guys. Lamig isda no, karang kapresko no, lamig sabaw no. 20 ang usa. 20 ang usa. 20 ang usap, mo dahil giyap. O, ihap na ko, 200. Sa 20 ang usa din. Wala ba, sige na ka din. Busog lagi ko. Oh, ano sa naplas si gabi? Si mama rin naplasan kaya no, hindi nagkaplasan dahil sa kumusa ka kay makatuog na ko. Lugay ka ni Saka. Hindi ko yun. Lungan na nato. Ba't sila? Ako. Lupit ang mama kada gabi maplasan. Nagaman ang tagaplas ni mama, ikaw na, dinawatan nga musa ka pa ka kay Pero pwede na po na sa mato. Ano to? Makatuog na ko, di ka maplasan. Di na maligo naman. Ano nga yung kandingon ka? Nagigom na sa gapon. Yung gamon ka na pareha. Okay naman, di makaligo ng ganiligo. Lugar? Maligo. Digit maayon, hindi makadala, di maligo. Grabe. Pailan nyo kasi ang pagkandingon. Diba? Kinanla kadala maligo para limpyong. May nga basta tayo, magsige ko ng kaligo, magsige manguwag daw. Wait lang. Hindi ka na sa maligo kay gabi na ni siya natuog. Mo nang paliguon nga. Pila na yung oras tuog. Iyan ang iraton ng wasa ito. Kaya doon siya maligo. Dugay din siya natuog gabi, kaya nanaw pa mo palabas. Ikaw may pasimuno. Siya. Kasi katang pag muna kuno, di mo tanong. Uy, saan sa kuwan? Pag gana na. Uy, kuwan. Tapi kung di ka mo biyahe, guay klase. May estudyante. May mahal na rabak sa gasolina. 22 na. Ito na. May minto o pisong dito. Murul ba ko? Sintapos, bukuan. Hindi mo. Sa una, katong nagtrabaho pa kong tindera, ag litro sa gasolina, regular o special, kay tag-17, tag-18 pa to, ang litro. Oh. Maabot na po nagkuan daw no. Kanang sintao. Ang pinta. 22 na magani. Karon? Kapila ka tricycle mo biyahe din na Sa yung mga, ang tibok lalaki biyahe siguro nasa mga libo na kapin. na tricycle. Libo kapin o 2,000. Magana good. Oh, mga libo kapin siguro. Naana doon siguro. Kanan gitu. Kanan sa kalsada, tanang sa kalsada. Kung net siya kumawagi, musunod-sunod. Muna, magilog ka pa sa hero. Sakto na po ng plate 20, kay mahal naman po gasolina. May gasolina, tapos 300. May lang mubalik sa 51-52 sa gasolina para das ni Agi. Malabo. Ninga, nung bulingkod mas Marcos, nagbarato ng mga paliton. Ako dali 6 months. Ngano lagi ni sugod nagkataas pati gasin o kasukal taas na nga more man ang tanay barato. Palitan na siya 1 good, kaya mawawan. Ha? Awa, hasta asin. Pinta at pagi. Marang 230 sa una bagi. Ilang ikuan. Pero isuway.
Asin na gani, At gipamahal pa naman nila si, pati at gasukal. naman